everyone. Madung adlaw ni jong tanan voice over ta dring dapita. So karon di ay naghimo ko aning carrots and banana smoothie. Kay hapon ning gihimo kay hapon i-try kung mukaon bas Aliana ani kay si Aliana lagi magul ko kay ug pakanog saging di mo kaon. Pakanog apple di gihapon. Daghag prutas nga di kanon. Mo na nga magpausot tag kuan ron smoothie. So karong buntaga di ay gikan mi ning tambong og morning praise basta Sabado nanay bulhaton sa among simbahan. Mag morning praise unsa mo nang paguli wala gito kanang aliwaros na sa among palibot kay nay nagbidjiki sa jupa. Unja wala ginang hilig og sounds di man jud ta makapugong kay ila man ang kalipay. So mo nang voice over lagi ta karon kay grabing kasugag ilang sounds. Si Aliana hadyo nang ipatry mahadlok ko kay dako na ra si dyan jadi mukha og mga gulay nang buhatag pamaagi nga makakaon kay kanang kunong carrots kuan ko ni good for the skin or sama ni siya nga vitamin pampalinaw sa mata o kabasa dito pataka lang jud ko bitaw kuan ni kanang mayo ni sa teng lawas. Dati kit kay parang magwapa ko kay ang hiling kay ang pagwapa ni kay Hi guys, good morning. Si Aliana nagbaklay. may tugot doktor ma. Madaplin pud. Ha? Itang kilid. Madre magkuha ka? Di. Kapan dapin?
timing pagabot na mo dari sa family house saniud to sila so maki paniud to na lamang pud mi. Bibo dari basta maabot si Ate Flor de Lisa ug si Amy. Tapos Lexi na si Amy. Manyod to mi kay na sila daang litson. Bita magkabibo bita basta naa sa Ate Flor de Lisa kay magdadi na sa gasa. Bos, yung ano ba? Ano ba kau dyan na may bunga nga? Ligning na ko, Amadyo kay imong gina putlon ninta to. Ano ba? Kinari. Ang naghanag kuan dari manok. Nadanig manok ni atan uban. Hala gikaw na pud og kuan. Ikaw na pud lang ka magpapayas. Hala, oo. Hala makalipay. Ano ba? Kinari. Yung haman. Hala, namunganak di ang... Hinog na rin, pwede na talugan na eh. Di ha? Isa ralik, hala, nalagyan na tingog. Hala, sa magkaroon na eh. Ha? Tiki. Masigit ka brugas na eh. Hado ka sa ron. Na, Isa ralik na buok. ano to ibabaw? Na, Diya, ano pa ni pagsugod? diya, namunga na ko ang nanay. Ha? Diya, isang peanut butter tray. Peanut fruit, diya ay. Hala, doon na, nadlikon si ron. Nahas, magkaroon na eh. Nas Hado na lubi. eh. May buhok doon na siguro. Nadlikon si tingog. Mura maghas gitu oh. Sa puno yung bunga doon, magtanong Ha, magaban na, hindi sa ribo nga. Na, Ato ay babaw. Nalagyan ito. Ha? Hala, Ito ay babaw. lipay mother. Ikaw sa kanin bunga na gado. Ang warman ni Kay siya. ingra ba to na nga, putlon dyan na ho. Linggi-linggi din ni siya. Ano? Ha, may iban. Mamunga din eh. Mga pato. Na si babaw man duha. Nagsugod na. Pero mamunga na dyan ni si Ja. Bunga na. Lipay mother. Ha ba, algi. Mas dahil man Uy, hinog na mga po to na eh. Yung manang banta dyan eh, kay unhan kaswanay. Langgam. Unhan kaslanggam. Nada-dari dia. Tapos sa skillet to ha. Duha rin si Dagalingkit. Duha. Ma, din na nakapamunga na kayo naman aungi. Naman ang ni. Siya. Bunga ng saling siya sa puno. Pot doon tanin dudu, day kami dudu kasabot. Ang sa kailag. Kuan ba dito prutas sa bahay do. Ano nga na baka-bukado. Ano nga kung baka-bukado na ang tiyanom. Baho agkuan na singaw sa kuan. Ya, gimingaw kog mamu ako nga ni na. Kuan naman dito sa kuan kamalig kay gasol may gamit. So maura to, nalipes na nay. Ayun dari. Ha, tulog tayo. Mga na. Nahas makatunay. Nay, adyo nay kibisikas to. Nay bansin hadlo ko na benda na. Nada nas buko. Na adyo nay. Nas buko na na. Basigas to nay. Has. Di tiki. Nganong nihilak mo siya? Ano nay? Ano? Kana. Nadyan. Hamanapan. Hamanapit. Nada na. Nada na. Matugugol. Kuya dyan eh. Ano yung kahas pala man na? Di tiki. Hindi pa. Hamanapit. Na di lang sa buko na buko. Di man, wa man. Na. Kanada na. Na. Wa mo guy kus Na. mo. Nas buko. Na. Wala ka. Uy, hamanapit. Kani ba dini na dini? Uy. Na dini. Adyan na kay dyan ba anta na eh. Na. Masigas na na eh. Nililin. Wa manggod. Na. Nadasud. Hala, ka uy. Ano sa gituog na siya? Hindi ko mahadlo ko. Nanay. Tuwaan dyan ka na eh. Waaman siguro nadida na. Na dini. Nanay maliguan ka na eh. Nga na ilagom. Basi ka kung budoon tara. Na ilagom. Na. Nagsukib na na. Anja. Nasukib. Ano? Ay ka nanay bunga na isa. Kaan po si babaw. Dagan silang manok na ha. Daghag sugbaon.
Mani, namot ko dani ba? First time ni Lexi makakita gitik. Igalanay. Insa rinay. Abi ni maglanggam ni Lexi? First time pa rin ka nakakita gani. Halaluoy. First time pang Lexi nakakita gani ha. Swagit si Lexi. Na, yun nga. Nakurat gusto na ikabigin sa singgit ni Lexi. First time sa nakakita gitik, luoy naman po. Nakain na si Lexi siguro langgam ni. Story time. Ni kan Miss Mercado. Kay nananamig tagpila ng kilo bugas. Nagmahal jud mga bugas ron. Kay kinabratawan sa unang 40 karon 46 na. Tinuod jud ay nga nag-increase. Uga. Isa man ni. Palit ni og konsumo ni Ariana. Sila na didida kay sila dinabi. Mahala buwang pa itong dugas basta kay Ariana may giuna. Bitaw. Ay, no. Paano Aliana? Gatas is life. Medyo gali gatas ni Aliana. Taiwan ni increase. Bugas ni increase. Ang gipalitan o kuhan, tulo ka dusinang Bear Brand nga swak. Kay sama ni ha? Sabon ba yun? Mapamini pa ito, bugas kaya napamapin may bugas. Nagkuhan rami, nagtawa-tawa rami, tinuod ba dyan, nag-increase ang bugas, tinuod dyan ay. Tinuod dyan, nag-increase ang bugas. Na magkuhan gutak. Mag-practice gutak kaunukuan. Luma. Ako anad man ko. Andi mga anad di luma. May mabuntas. Kalyan na. Bitaw. Ug mauuna, madyo pa ikuan. Trabaho ko na lang magbasak. Namo. Kaya arang mahal na magbugas ron. Mag-increase na sila. Wa kay mahims. Kaya mag-increase man dyan. Dawato sa walay pagkusmod. Bitaw. Saan man na nga gira man. Gira man. Kaya na, hindi na pwede. May gatas. May gatas is life. Ano ka lusina? Paano po niya? Dahil na po din sila mahulog. Timusawa mapag ko. Ano? Hindi ba ka ng 36? Para malait ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24
25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 36. Mas tipid ni Ariana. Kaysa katumapalit kong dako bitaw. Kay kani ko man ni. Kada team kanija kaysa man kasasi. Anak. Hindi dyan biskwit. Bawon sa eskwelahan. Pagod ako. Hala. Ano din ang ag? Ilunod din baho la. Katunga kay sayang. Mahal na magbugas. Mabahaw. Uy, dada din yung limon. Limon. Dahil yung lili. Ito mon. Ang sana? Dari santiil. Awa. Nadiyan lagi wa. Uy, kita ko. Daga. Lili lagi ko. Halo ka. Nagsipon. Nalili. Nalili na sila. Ilaga. Nakita mo ko. Pado na lagi. Wala na. Pado na sa galing ako. Nalbi ko. Marag dito kinaining ko santiin. Ilaga ni. Baboy ayro ni. Ilagaan ni. Sabi? Gatas is life. Mga matigas sa Wala na ta. Ano din? Pagbukat Kami nagluto ron kay yung palit rami o barbecue. Pero na pa may ininunan na bangus, sinigang. Sinigapan ko na na. Ilaw na yan. Huwag na ba? Paano sa ginit mo na? Paano lagi? Ano na? Oh! Ha? Di Alma, Nandiyan mo? nagtagwapati ka sa ato, imong bata kay gwapo at si Alma. Ano ba naman to? Kuya Amy, Nilakaw man sila pinangahoy. Ang ahon lugikan. Dito ko, pero yung sa kapalisan sila ng ahoy. bata, kuya Da. Iha. Alam is life. Uban. Ano yung ito?